Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan o happy midweek. Bulan na sad sa Hulyo karon mga kaigsuonan. Daun sa kadali ang panahon. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 1, giuluhan og ang iyang misyon. Ang atong teksto makita sa Juan 11:50. Maoy maayo alang kaninyo nga usa lamang katawo ang mamatay alang sa katawhan. Kapaglaom, si Elizabeth miingon, gisultihan ako sa usa ka suod nga paryente sa epekto kaniya sa usa ka lektura, daghang mga dekada na ang milabay. Aron visual nga ihulagway ang paglangkob sa tanan sa grasya sa Dios, ang professor mikuha og tsok ug misugod og lakaw palibot sa tibuok lawak, samtang magabagis og usa ka tul-id nga pinahigda nga linya sa mga bongbong, pultahan, bintana ug sa tibuok palibot sa tigumanan, hangtod nga ang tanan na nambong nasulod na sa linya. Ang tanan nahisakop sa grasya sa Dios, miingon ang professor. Apan daghan kanato ang naglisod gihapon sa pagtuo nga kita apil. Busa, unsa man gayud ang magpahimo kanatong angayan sa pagdawat sa grasya sa Dios? Human sa pagkabanhaw ni Lazaro, ang labaw nga mga saserdote ug mga pariseo nagtigom ug nagplano sa pagpatay kang Hesus. Juan 11:47 taman sa 53. Ang labaw nga saserdote nga si Caifas miingon kanila, "Kamo mga walay alamag, kamo wala gani makasabot nga maoy maayo alang kaninyo nga usa lamang katawong mamatay alang sa katawhan." Versikulo 49:50. Gidugang ni Juan ang usa ka importante kaayo nga pahinumdom. Gisulti niya kini dili sa kinaugalingon niyang pagmulutan. Hinunua, sanglit siya man ang labang saserdote, niadtong tuiga nahimo niya ang propesiya nga si Hesus mamatay alang sa nasod ug dili alang sa nasod lamang. Versikulo 51 ug 52. Si Caifas wala tuyua, mitagna sa tinuod nga misyon ni Hesus. Ang pagkamatay alang sa mga tawo, ang iyang pahayag na subli human sa paglueb kang Hesus. Maoy maayo nga usa lamang katawo ang mamatay alang sa katawhan. Juan 18:14. Si Hesus namatay alang sa tawhanong rasa aron sa pagbakwi sa gibuhat ni Adan ug Eva. Si Hesus mao ang ikaduha nga Adan. Kansang madaogon nga kamatayon alang sa tawhanong rasa, mas kumpleto pa kaysa hingpit nga kapakyasan ni Adan, isip representante sa rasa. Si Pablo mipahayag, busa maingon nga ang paglapas nga gihimo sa usa ka tawo misangpot sa pagkahimunokman sa sala sa tanang mga tawo, mao man usab ang buhat sa pagkamatarong nga gihimo sa usa ka tawo musangpot ngadto sa hukom sa kagawasan ug ngadto sa kinabuhi alang sa tanang mga tawo. Kay maingon nga pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Mao man usab nga pinaagi sa pagkamasinugtanon sa usa ka tawo, daghan ang mahimong matarong. Roma 5:18 ug 19. Dili kani mahitungod sa kun unsa ang naghimo kanatong angayan, kun dili kinsa ang nahimong angayan alang kanato. Siya namatay alang sa mga tawo ug apil kaniana higala. Mag-ampo kita. Dios, og may gugmaw namong Amahan sa langit, daghang salamat nga pinaagi kag Ginoong Hesus nga imong pinalanggang anak, iya natuman ang iyang misyon alang sa tawo nga mao ang pagpakamatay sa krus aron kaming tanan adunay kalawasan pinaagi sa pagdawat sa iyang kamatayon alang sa among sala, sa ngalan ni Hesus. Amen.